Tanan sa kamos, walay labot po boss. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagduki ko be. Ang higal kumusta maayong udto sa tanan nga mga naminaw karon kutob sumabot sa tuang Sibya mga palangga. Ayong pagpaminaw ninyo diha. Mga naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Ang naglantaw sa tuang Facebook Live mga palangga. Kumusta mong tanan mga kagalaan, maayong udto, maayong pagpaniudto. Enero 27, 2023 adlaw ron nga Biyernes. Welcome mong tanan diri sa tuang pagpanaguban sa tulumanon ko Rambo sa udto. Ini na sa banginiyuhang Tatang Melchor makiguban diha kaninyo. Antod ta alauna sa hapon mga higala, mga palangga. Maayong udto sa tanan nga mga daogan diha. Maayong udto sa tanan nga mga nakadaog sa 877 Rumble sa ato mga palangga ng gihatag diha kaninyo. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan unya. Salamat di ay gihapon kaayo kay ubay-ubay ra gihapon ang mga daugan mga palangga. Ang mga nag-PM, nag-chat sa ako mga higala. Mga palangga karon manghatag na pudta. Ana katong mga gipanghatag nako mga niagi, mga palanggang mga adlaw, mga palangga sa akong giingon nga ayaw gid mo kumpiyansa sa mga nag-3 days na nako nga mga gipanghatag, mga kahigalaan, mga kaigsuonan kay kanang mga nag-3 days na nako nga mga gipanghatag, mga palangga, nag 4 days, nag 5 days, kuyaw-kuyaw na gina siya, mga palangga. No? Dayon, karon naagihapon ko'y bag-o nga ihatag para sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga mga naminaw karon, para sa tanan nga mga naglantaw karon, mga palangga, mga dugay na nga mga nangandoy og kadaugan, mga kahigalaan. Mao na mga kaigsuonan sa mga nakaangko nagkadaugan, daghan kayong salamat og congratulations. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations unya, palihog lang, ayaw lang i-comment inyong cellphone number mga palangga kay kining wala ra ba ko'y tawagan, wa pod ko'y gitiksan, wa pod ko'y gichatan, no mga palangga, wa ko'y gichatan, ilabi na gid anang conversation kabahin anang kwarta, wa gid ta ana mga higal. Okay ha? Congratulations sa mga nakadaog diha. Diri sa tuwa mga palangga, di na mo kinahanglan nga maghulog-hulog pa mo, no? Magbalato-balato pa mo, libre ra ni tanan. Walay bayad, walay balat. Congratulations sa mga nakadaog diha. Congratulations sa mga nakadaog sa 877 nga ako mga palanggang gipanghatag diha sa mga nakadaog lang. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mao na mga palangga. So karon di ay 1,800 live viewers. Congratulations sa mga nakadaog diha. Maayo tong atong gibalikan tong 337 nga ni gawas. 373 atong gihatag og balik adto. Congratulations sa mga nakadaog diha. No? Ubay-ubay na gid ang mga nanggawas. Mga palangga nga akong mga gipanghatag. Bayong udto ni Ma'am Vilma Noval
salamat sa pag-send og 100 stars, no? Sa tanan, no? Nga mga nakaangkon og kadaugan sa akong mga gipanghatag karong mga bulana, mga higala, mga palangga, congratulations. Kagahapon, ang ato ang 819 og 189 giligasan mga palangga. Kaya kung wala pa ligasi, congrats na siya. Congratulations sa mga nakadaog diha. O saon nga ni balik mang 089. Etong niaging gabi ni balik mga palangga ang 378. Gabi ni balik ang 089. So, kung wala pa to mo balik, igo gito sa 189. Congratulations sa mga nakadaog diha. Saon nga ni balik man mga palangga, no? Mao na nga karon maghatag ko og bag-o. Mga bag-o na pod. Dili na ko mohatag atong mga balik mga palangga. Pare adtong 701, 801, mga palangga. Di sad ka kumpiyansa. Layo ra na ni commentary posoy, layo ras tinuod. Layo ra kay tinuod oy. Mga palangga mabitaw na moingon ko nga ayaw gyud mo og palabi diha kay layo ra kay ni tinuod. Ang nigawas sa ato mga gipanghatag mga palangga kining 969 nahatag man ni nako, no? Pero murarag wala ang uban. Salamat na lang sa mga nag-chat nako nga mga nakadaog sa 969 o 877, no? Ako pasalamat ra gyud ko sa mga nag-comment mga palangga nga mga ningdaog sa akong magipanghatag. Daghan pa mga palanggang kadaogan nga inyuhang maangkon. Mga nag-PM sa kuang nga mga nakadaog. Daghan man gyapon mga palangga. O nang di gyud ko mabalaka mga higala, no? Mga palangga kay daghan ang nakadaog sa ako nga mga gipanghatag mga palangga, no? So karon manghatag tag mga bag-o na pod mga palangga pareho adtong kining 858 ato man ang gihatag no gahapon unya wa man mga palangga kay ang nigawas 969 di nagligas og tag-usa, no? Nagligas og tag-usa pero Congratulations sa mga nakadaog diha. na ako'y ipanghatag ninyo karon mga higala sa mga naglantaw karon. Di na may 2007 ka buok nga naglantaw. Ma'am Gina Papalidtang, salamat nakadaog ko sa 877. Salamat kayo Ma'am Gina. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga higala, mga palangga, daghang kayong salamat ninyo. Kasi pa may mga wala pa kadaog diha. Ayaw lang gid mo og kining palabi kay ako wala ra ba gyud ko makahibalo kung unsay mo resulta. Ang nanggawa sa akong mga gipanghatag, mga higala, mga palangga, ubay-ubay na gyud noon, pero adi lang gihapon ta palabi. Ubay-ubay oy, mga nanggawa sa akong mga gipanghatag, mga palangga, karong bulana, kung atong iphon, no? Mga palangga, 40 na yung daghana. No? Daghana gyud kayo ang mga nigawas sa akong mga gipanghatag mga palangga. Walang gidagway mo ka timing. Walang gidagway mo nakaigo diha kay papadagway inyo ang swerte mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Pero mga palangga, pagbantay mo kay nga ako bang ipanghatag manggawas sa nigkalit mga palangga. No? Kung nagutoy time nga ang katong gi-remind mo sa 373 ni gawas mga palangga ang uban gatuo ra man gud sila di pa mo gawas. wala sila kadaog kay ang ilang pagtuo di pa na mo gawas. Gawas man og kalit mga palangga. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mao na, no? So,
karon mga palangga, maghatag ko para sa mga naglantaw live, mga naminaw sa radyo, manghatag ko ninyo mga kahigalaan, mga kaigsuonan, o mga palangga. Dayon, wala ko'y gitsatan, ha? Palugra ko pa volume diya, Choy. Moon na tong monitor. Ana lang, ngayon lang kay palabi. Congratulations sa mga nakadaog diha. So, muna ha, congratulations sa mga nakadaog. Karong bulana ato ning lantaon pila kabuk ni gawas sa tong gipanghatag mga palangga. Oh, dara mga palangga ang nigawas gyud sa akong magipanghatag mga kahigalaan sugod sa pizza do sa Enero 039, dayon ikaduha 231, ikatulo 879, ikaupat mga palangga kining 023, dayon ikalima 573, dayon ikaunom 110, ikapito 431, ikawalo mga palangga kining nibalik ang 132 kay gibalik man pud nato hatag, ikasiyam 153, ikapulo 056, ika-11 923, ika-12 331 ato nang gihatag. O ika-14 920, dayon ika-15 368 target, ika-15 503, ika-16 089, o ika-17 857, ika-18 401, dayon ika-19 933 ato nang gihatag. Dayon ika-20 714, ika-21 241. Oh. Salamat Ma'am Sil sa cluster sa 200 stars. Ika-22 114 target on the spot. Gibagdukan na to ko sa gatos. Ika-22 amo ni 753 amo ni ika-22 di ay kay nigawas man din siya daan din wala pa ta nakahatag. Dan paghatag na to nibalik mga palangga. 320 nibalik pa gyud. Oh, mao na. Dahil ika-24 to 56 target ato nang ipakita ninyo. Ika-25 907, ika-26 105, ika-27 553 naata na. Wa ko malimot ana. Dayon daghan na naman ani. Pila na to? 26 na to? Ay gilang 26 441 pagawa sa 114 nangungong tag 144, no? Mga palangga. Dayon 601 ako nang gipanghatag kining 664, no? Pila na 28 na 400 29. Oh. Dayon 303 30 ka buok 054 ika 31. Dayon 173 mga palangga ika 22 271 ika 23 199 on the spot rumble. Oh, pila naman to? 33 34 259 target ato ning gihatag. Oh, pastilan daghana na mga palangga oy. Congratulations sa mga nakadaog diha. Kung wa may natimingan ana 30 kapin ambot lang. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ako muangkon man ko nga daghan kay ko gipanghatag mga palangga. No? Super dato na kabos kay daghan na kayo imong nadaugan. Adik sa dingon anak kay di man ni pang dato ato no? Lingaw-lingaw ra maning ato kanang inyo pang dato dai na. Wala ko mangandoy madato ko. Akong gipangandoy nga dunay malipay nako bisan usahay do na tay kasaypanan. Nga magmalipayon pud ko bisan usahay magmagulanon ko maora. Oh, wa gyud ko mga palangga mangandoy madato. Apataka naman katabi dihatang bisan dili nimong imong numero imong angkonon. Sige.
Okay, dili ako. I-replay ang live nako aron mo tuo. I-replay, no? Naman ay video dia. I-replay ninyo. Kung nangangkon ba ko. I-replay ninyo. Unfair po kayo mo. Diretso mo comment ingon ana. Unya, wa ninyo, wa mo kabalo, wa mo kakita. No? Lantawa ninyo akong video. Oh, mga palangga. No? Muna, sa kadagan sa mga nanggawas, kung wala mo yung natsambahan, ana, aw, muna, makaingon ta nga, di pa gidagway ninyo swerte, di pa nato swerte, mga palangga, no? Di man na panghambog atua, wasag ko mag-angkon-angkon diri, kay inyo man na makita sa video, naama na, mga palangga, no? Dayon, ang akong giingon, ayaw ragid mo kayo salig nako. Ayaw ragid kayo magtuo nako. Kay akong klarohon, wa gid ni klaro akong numero. Pero na ay mo palitron og one set karong alauna, aw. Atong sulayan basin day maklaro ng alas 2 alas 5. Oh, mga palangga. No? Wa ko mag-angkon-angkon oy. Ano mag-angkon-angkon man ta? Nga naglantaw man ni kanunay ang porting daghana. No? Gawas lang sa mga mulantaw ra kay mo comment og mauni mauna nya wa gyud kabalo. Pati nang moingon ta nga kanang tawhana. Kangilad og batasan ana. No? Kay balo mo nga no nakita niyo na sa laing tao. Mao man atong batasan. Mao na, no? Makita na to atong sayop nga naman. Daghan man sa makita na to ang laing sayop tungod kay naama sa tas kasaypanan. Kabalo mo na? No? Ako wa gyud ko mag-angkon-angkon. Be, comment mo. Dagan man yun naglantaw karon. Comment mo. Kung nag-angkon-angkon ba ko. No? Mga palangga, comment mo. Mga kaigalaan. Kung nag-angkon-angkon ba ko og mga resulta. Na ay video niya. I-replay ninyo. Klaro kayo na. No? Mga palangga. Oh! Ang kuno nako, dagan kayo ko gipanghatag. Mga palangga. Ipa ninyo ang nanggawas, daghansan. More entry, more. Kamu na sumpay. Basta kay, salamat kayo. Sa una mga palangga, makapadaog ko. Grabe, uy. Ang kana laging mga isda na ipadalas ko, mga dubok, portimang daghana. Oh, kana bang ipanghatag ba sa mga daugan? No? Kay di man gyud ko mangayo og kanang balato, kwarta. Wa. Mga palangga. No? Wa taana mga kahigalaan. Wala tay balato-balato dinhi libre ra ni. No? Libre ra mo saway kung unsa inyong nakita diha, libre ra mo comment og bate, libre ra tanan. Mura gina. Wa gyud koy problema ana mga palangga. Kay kanang inyong nakita sa kuha, mao na ako na. Ako na. Moingon mo nga patuyang ra ko. Oh, patuyang ra. Oh, mga kaigalaan. Congratulations sa mga nakaangkon og kadaugan. Mga palangga, no? Manghatag gihapon ko diretso karon. Di ay 4,400 ka buok naglantaw. Oh, tang i37 tang giungong man nimo nako daog ko. Da tuan na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Salamat ni Ma'am Lolita Pipito sa 500 stars, no? Salamat kayo Ma'am Lolita Pipito sa imong gihatag nga 500 stars. Salamat kayo Ma'am Lolita, no? Amping sa kanunay Ma'am unya daghan pang grasya
maabot sa imong kinabuhi, ma'am. Nga, salamat, no? Dili lang kay 500 ra ka stars ang gihatag ni Ma'am Lolita Pipito sa kuha. Purti na yung dakuha, mga palangga. Purti na yung daghana, mga palangga. No? Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Mauna, ako mga palangga, kining akong gibuhat, kamo na'y bahala mo hukom ani, basta kay mga palangga, manghatag ragyog ko. No? Porte gyong daghanas nalipay. Kajutay ras nagmahay. May lagnay mo comment dag nagmahay. Awa man na magmahay sila. Nang basra man na. Congratulations sa mga nakadaog diha. Mga palangga, no, wag yun ay problema. Open ra ko, mga palangga. No? Kay sa wala pa ko ni gibuhat, kay balo na ko nga ang pagtuos sa mga tao mauna. Kay balo ko ana, mga palangga. Sa wala pa rin ako gibuhat, kay balo na ko kung unsa maunsa ang akong dungog, mga palangga. Ako na nang gidawat daan. Oh, mga palangga. Sa wala pa rin ako gisugdan, mga palangga, ako na nang gidawat nga tawgon kog mangingilad. Kung sana itawag na ko, okay ra. Walay problema, mga palangga. No? Magpasalamat ko nga wa mo maparihas na ko. Congratulations sa mga nakadaog diha. No? Magpasalamat ko nga wa mo napariha, wala naparihas akong kinabuhi ang inyong kahimtang karon, mga palangga. No? Mao na akong giingon nga bisan pag unsay mahitabo, mga palangga, akong dawaton. Kay ako man ang gisudlan, ako ning tiwason, mga kahigalaan. Congratulations sa mga nakadaog diha. Alas 12:42 na, mga higala, no? Mga palangga, no? Muna, mga palangga, huwag yung problema. Kay, sa wala pa rin ako gibuhat ang tanan, gidawat na nako tanan, mga palangga, nga mauna, kahibalo nako, nga maunay mahitabo, mga palangga. No? Ako na nang gidawat daan, ayaw mo kaguol, kay okay ra ko. Ha? Mga palangga, wa ko'y problema, mga higala, mga palangga. No? So, padayon ta. Aritas kadaugan, mga kahigalaan. Kay dagan ra ba kayo nakapalit og gandumanan? Kay nakadaog, mga palangga. Matira ba daghanas nalipay, mga palangga. Kay mga kaigsuunan, nasulbad ilang problema. Pero, mga palangga, dili na mo kinahanglan magpasalamat nako. Ako'y magpasalamat diha kaninyo. Yan naman, naamo kanunay, mga palangga. Akong ipalanog sa tanan nga ako wala ko masayod kung unsay mo gawas, wala ko kahibalo kung unsay mo resulta, mga higala. Akong isinggit nga ayaw lang mo kaayog tuon ako. Ayaw lang mo salig nako, mga palangga. Nga maluwas inyong problema dinhi, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Kay di ko kapasalig ninyo, ana, mga palangga. Labaw nang di ko kapasalig ninyo ug kadaugan, mga kahigalaan. No? Kapila naman na nako gibalik-balik, sobra nakaw sa gatos, mga palangga. Bahala og dili mo motuo, bahala og di mo mosalig. Ang importante, mga palangga, ha? Daghag, mga palangga, kana bang wa ko manginahanglan nga mga palangga, kana bang wa ko manginahanglan daghang mo tuon ako,
no? Mga kahigalaan, ang importante diya inyong gibuhat ang sakto para sa inyong kaugalingon. Mga palangga, no? Mga mauna mga kahigalaan, kanang nag-comment og bati tang kakita nagdagang star kung maigo nas kumo. Ayaw ibad na di ta makigaway oy. Mga palangga natural raman na, no? Magminahalay lang ta dire kung kamo kinagin madas inyong kaugalingon og kanang paghigugma wa tay mahimo ana, no? Kung wala na gyoy kana bang pagpasaylo nga nas inyong kasing-kasing wa tay mahimo ana. Kay iniuha man na, no? Sige, ay, mga palangga, maglipay ta, mga kahigalaan, mga kaigsunan. Congratulations sa mga nakaangkon o kadaogan. Hinaot ka na ka magkadaogan ng inyong maangkon. Congratulations sa Salamat mga sa 5 nakadaog pildos. diha. Naglantaw karon. Congratulations sa mga nakadaog diha. Okay. Muram tag mabughat ani mga palangga, no? Ayaw magkalimot kini atong tulumanon kanunay ginapaluyuhan sa mga epektibo nga mga produkto. Your herb ceiling tiki-tiki. Pagana sa kaon makapagana sa tulog nindot inumon ala sa mga giubo. Subawan, gihilantan, gisikitan og tiyan. Kasarahan sa rigla mga inahan nga bag-ong nanganak, rinion kag diabetes. Inom lang kanunay og Bio Herb ceiling tiki-tiki. Atong Bio Herbs oil. Nindot ning ihaplas ala sa panakit sa kalawasan, panakit sa kabukugan, pamaol, pamanod, panakit sa tuhod, panakit sa likod, rheuma, arthritis, mga pinaakan og lamok og haron, dili ta batugan og lamok, haplas lang kanunay og Bio Herbs oil. Atong Bio Herbs capsule ha, available na karon, no? Available na atong Bio Herbs capsule. Mga palangga, antibacterial, mulimpyo sa atong dugo o mapapaligon sa tuang immune system. Atong Bio Herbs eye wash, ala sa mata nga nagsambol, nagluha-luha. Naganap ang pananaw, haron mo tinaw atong patuluan ka duha. Matag duha ka oras sa tuang Bio Herbs eye wash. Atong Bio Herbs Herbal Beauty Soap, magapagwapo, magapagwapa. Kutis artista, kutis porcelana, puti, natural. Congratulations. Kutis nga pang Pinoy. Nilain pa nga gamiton nga sabon, Bio Herbs Herbal Beauty Soap, mga palangga. Na mga kahigala. One set na to 750 pesos. Nga, karong umaabot Enero 29, sugat mo siguro na ako dia South Cebu. Kato mga gusto mo palit sa atong produkto. No? Mga palangga. Ang atong Bio Herbs oil, makapadala rata bisan asa, dayon, ayaw gyud mo pagulog-hulog ug bayad. Ha? Bisan pagdagan kayo grason, mauni mauna, o lugi ko kay mauni mauna muni muna, dagan kay pasangil. Nga, gamit to na tungalan, ayaw mo padala-dala mga palangga. Hulog-hulog ug kwarta. Ampingin nina ang kwarta kay lisod kayo ng pangitaon. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Di ay 4,009 kabuok naglantaw karon. Ang 701 og 801 wa gyud mo gawas. Mga palangga, no? Ang ato ang 323 ug 232 wa sad mo gawas. Mga palangga niya kung ang ako lang ba, mga palangga, kung mugawas galing ning 369, mga kagalaan, basin di ay daghang malipay. No? Mga palangga, basin di ay daghang mahimaya, basin di ay daghang magmaya. Mga palangga, ang ako lang yun, mga kahigalaan, kay nagbalik-balik ra ba ning resulta, mga higala, mobagdo ko niya alauna 20, dayon kung ganahan mo mulantaw, paulanin ninyo og heart reaction ato ang Facebook Live. Mga naminaw sa radyo, kuha inyong alarma guide. Kato mga walay alarma guide, ayaw mo kaguol, kay na ako ihatag ninyo, mga palangga. No?
mga kaigsuunan. Tagaan ta mog para inyo haron na amoy kalingawan. Ayaw lang mog tuo, ayaw lang mog palabi, ayaw lang mo paglaom nga makadaog mo diri, mga palangga. Kay lingaw-lingaw ra ning ato, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga. Pa-heart reaction na lang kay unyang alauna 20 na ako'y bagdukan, akong ipakita sa tanan nga mga ganahan mo lantaw. Salamat sa mga nag-send og stars, mga palangga. Salamat ni Ma'am Orlian Faith, no? Dagan kayong salamat, ma'am. Sa tanan nga mga nag-send og stars karon. Daghan kaayo ang mga nag-send og stars. Salamat kaayo, mga palangga. Kay baloko nga duna pud mo'y daghang problema. Kay baloko nga daghan sa mong utang. Kay baloko, mga palangga, nga naglabad sa dang inyong ulo. Kay baloko nga gikapoy na mo, dunay gikapoy, mga palangga. Kay baloko nga ganaan na mong mupahuway, mga palangga, no? Pahangin lang mo gamay. Relax lang. Ayaw lag i-pressure inyong kaugalingon, mga palangga. Padayon lang sa paningkamot, mga kahigalaan. Kaya lagi ng tanan, no? Ayaw mo kalimot, mga palangga, nga ang ato ang kinabuhi moraranig ligid, palid, mga palangga, no? Tuyok-tuyok rani, laom babaw, laom taas, no? Maubos mataas, mataas mababaw. Kung ako'y mababaw, mga palangga, andam kung mupaubos. Kung ako'y mupaubos, kung ako'y magkapaubos, inagi ko ganahan magpataas. Oh, moranig ligid atong kinabuhi. Di ta mo hunong, mga palanggag, di lang mo hiyos. Kung mo hiyos na, pabulkit ta, then padayon na sa. Nakahigala. Patawasan mo da, serious na mong. Serious na kayo mo. Pagkadaogan ni mo kundas pa, tagbog yun mo. Serious na kayo. Sa mga naminaw karon, wala na ilain pa, dili na ko magselos, dili ko gusto nga mahanaw ka. Wala na ilain pa, dili na ko magselos, dili ko gusto nga mahanaw ka. Wala na ilain pa, dili na ko magselos, dili ko gusto nga mahanaw ka. Ang 119 ha, pang alas 9 ra na. Ayaw mo kumpiyansa. Na ako'y pagdukan ano yung taon-taon. Ako lang ning una, mga higala, ang kining 046 o 048. Kaysa ito magkapalit og one set sa itong produkto karon sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan, tagaan ta mog bag-o nga alarma guide. No? So, anak lang ha. Nga 248 o 423 ayaw lang mog kalimot ana. No? Bahalag di mo mubagdok. Ayaw lang ninyo kalimot. Di apoy usa comment pod. Salamat sa mga naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM, no? Mga palangga, nya, basing ganahan mo, mga palangga, kining 272 o 727, hapit ra ba ko nakapalit anig auto, mga palangga, sinulod og cellophane. Mga kahigalaan. Mga palangga, ay katuniingon ko nga, kuan 259 sa to. Ingon ko nga 2 ka semana, 5 ka bulan,
siyam ka tuig. Usa ni gawas? 25940 targeta. Duha ka semana, 5 ka bulan, siyam ka tuig. Congratulations sa mga nakadaog diha. Ayaw mo kalimot mga palangga, karong Enero 29, 2023, na ako sa inyong lugar. Karong Enero 29, 2023, adlaw ka na nga Domingo, sugat ka mo ka namo diha sa inyong lugar, dala ang mga epektibo nga mga produkto. BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Capsule, BioHerbs Oil, BioHerbs Eye Wash, BioHerbs Herbal Beauty Soap. Sa mga makasugat o makapalit og one set nga nagkantidad og 750 pesos, inyong maangkon ang special nga pagkapin anang adlaw. Ayaw ninyo og sipiyata karong umaabot Enero 29, 2023. Sugat kamo kanamo Tatang Melchor diha sa inyong lugar. Alas 8, Kuprasan kilid sa plaza Atbang sa munisipyo Pinamungahan. Alas 8:30, entrance gate sa simbahan nga Katoliko Aluginsan. Alas 9, bakery kilid sa Maytaytayan Mantalungon. Alas 9:30, Marcy Pharmacy Barili. Alas 10, plaza Atbang sa simbahan nga Katoliko Dumanog. Alas 10:30, kilid sa simbahan nga Katoliko Atbang sa Palawan Pawn Shop Ronda. Alas 11, sa May Baskitan Atbang sa munisipyo Alcantara. Alas 11:30, atubangan sa munisipyo Mualboal. Alas 12, JJL Store Badjan. Alas 12:30, parkingan kilid sa simbahan nga Katoliko Alegria. Alauna, waiting shed atubangan sa munisipyo Malabuyok. Alauna:30, 5 Store Gilongsoran Hinatilan. Alas 2, simbahan nga Katoliko Hinatilan. Alas 2:30, simbahan nga Katoliko Sambuan. Karong umaabot Enero 29, 2023, adlaw kana nga Domingo, sugat kamo kanamo Tatang Melchor diha sa inyong lugar. Kung mulantaw mo ba nako ba, kani akong yaw-yaw, dagan pa ni sa akong numero mga palangga. Karong alauna 20 na ako ipagdukan, ganahan mo mulantaw, basin day ay wa. Pwede rapog di mo malantaw kay wam sa ni siguro. Ato mga produkto mapalit ninyo sa inyong dapit, no, to mga dealer o reseller. Ang BioHerbs Healing Tiki-Tiki, BioHerbs Capsule, BioHerbs Oil, BioHerbs Eye Wash, BioHerbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa mga designated outlets sa Dakbayan sa Toledo, Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi, Ma'am Mirian Adan, Ilihan, Ma'am Cristina Canieda, Anislag Kanlumampaw, Ma'am Jocelyn Atables, Sambagsangi, Ma'am Mary Villamor, Aper Sambagsangi, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw, Ma'am Melina Bisis, Kambangog, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio, Ma'am Los Lapot, Das Leapolutupan, Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climaco, Boss Pando, Hardin Ilihan, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climaco. Para mapalit ninyo diya siya kang Sir Sabas Ribia sa Bulahan Carmen Toledo mga palangga tong produkto dayon nanay pakapin ana no naas botilya mga higala. Dagan na pod nakadaog ana mga palangga no naas botilya mga kaigsunan. Ganito ni nga ringa nakadaog security 5,000 gipapilit diya mga palanggas botilya. Kumpra to ni kumpra og 50 ka BioHerbs Healing Tiki-Tiki mga palangga. Sige, alas 12:59 na. Salamat sa pagpaminaw. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Ini lang inyong Tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kinikabayan sa pag-alagad. Magdilumbay kita sa pagpapos kabulahan. Magpapos kasi pataas. Alaot ang pataas kasi pabos. Ang buhat na magibuhat ang sulugoon. Buhat na nula diya yung agalon. Hangtod sa sunod gayon. Salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye! God bless ninyong tanan mga kahigalaan. So, nakipagkita niya itong taon guys. Sakit akong ulo eh. Basta ko sa comment ba, nagsakit akong ulo. Kung i-comment din. Sakit akong ulo. Marag pildi na gawin taron guys. Sakit akong ulo man. Marag maulian ni ron basta nagdagang mo comment ka mga daugan. Sakit
ka na kong ulo. Salamat Ma'am Lolita Bindito sa stars. Kalimot ko ba nung kung mabagdo ko na panamdan ko kwarta dyan? Kalimot ko. Panamdan ko sa... Salamat kami. Naaragin mo ba? Nagtawa. Kaya lang sa mga balangga kay reklamo na din tuban mga balangga kita kanta ko na tayo. Sige lang. Pabagdog ra ko kalit.